Dapat. Ya, botang kayak dulu. Wala na ko. Mana ko video? Saan ka na? Katong anak mo? Tuwa, yun. Yan sama na. Wala ra. Dapat lang siguro tulog kasi ko mo. Sige na, magkanana na ta. Tumpang kaya payaya. Ito. Ay, pastar. Ay, ito mag-star. Huwag pa dahil na ng play. Huwag pa na mag-play. Bilang ka daw no, i-connect. Star pa rin. Anak na, kung saan na Mr. Yay? Ano? Tapos, Sad. Wala man ang star. Wala na star. Wow. Yeah. Wow. Ano sa banyan? Yung kahit. Sige. Saan man eh? Ayan na yun. Wow. Ya, baka pa kayo mag-iyakin na ng pante. Ay, nakita. Nakawa na. Nakita yun. Ay, nakita mo ni Mama. Hindi na ba nakita? Ikaw daw. Para pantay ka. Kaya na. What? Asa kung ako ani? Dara mo yun ako ah. Mag-picture ta ba na ana dili video picture na pod.